Joel Villanueva, marami ang nabigyan ng trabaho. Mga bagong graduates mabilis magkatrabaho dahil sa first-time job seekers assistance law ni Joel Villanueva. Kahit work from home, buo pa rin ang sweldo dahil sa work from home law ni Joel Villanueva. Trabaho ni Joel Testaman. Joel Villanueva para senador. Political advertisement paid for and by Emmanuel Joel Jose Villanueva, 101 MacArthur Highway, Bunlo, Bukawi, 3018. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Aniya na usab ang atong tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Donduyano Senior alias Veritas. Okay, sa gihapon, no? Ni ining atong sugat karon no sa pagkabanhaw no sa atong paghandom sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Jesucristo. Niya gihapon no ang atong makauban sa technical side si kasamang radyoman Danny Luod, si kasamang radyoman Tax Ilumba, og sa gawas di ay pag-abot yun nato diri nakita din nato ang isa pa nato kahigala radyoman gihapon, dinhi sa Armen Dipolog, kasamang radyoman Ion Ilumbaring, o mao gihapon, atong unang o pasiunang pagtimbaya, sa atong amahan dinhi sa atong istasyon, ang atong station manager, si kasamang radyoman Edgar Dagumo, uban na gyud sa iyang mga kaubang mga radyoman dinhi nga tibuok yun stop dinhi sa mao nga istasyon. O atong pagyukbo sa atong amahan sa atong diocese, no? Ang atong obispo, Most Reverend Severo Caermari nga maogyoy nag-preside, no, sa atong Santos nga misa nga Santos nga misa nga pagselebrar usab, no, sa atong gisaulog ron pagkabanhaw Easter Sunday. Atong pagyukbo, no, sa atong obispo Most Reverend Severo Caermari ubana sa mga kaparian nga mialayon kaniya sa pagpangamahan dinhi sa mao nga diocese, sama pananglit sa atong Spiritual Director sa grupo no sa CFD, Diocesan Spiritual Director, Bible Director, Reverend Father Ramil Curung, Reverend Father Rui Salvo sa atong katedral, no, nga Spiritual Director, no, sa grupo, usab Reverend Father Leonilo Dagpin Jr. og sa tanan, no, nga nasakop dinhi sa mao nga diocese, no, sa mga kaparian nga di lang nato hinganlan ng mga pangalan, di po nato mamemorya agi sa kadaghan. Og sa tanan nga wala mahisakop dinhi, no, sa mao nga kining diocese, no. Og akong bagyok po usab kaninyo nga mga nagpaminaw, mga
nagpaminaw sa duha gyud ka band, AM FM band no sa Armen Dipolog. Akong pagyukbo kininyo o mga Katoliko man o dili mga Katoliko, akong pagyukbo pagtahod kaninyo maayong adlaw sa Ginoo, maayong adlaw sa pagkabanhaw. Happy Easter Sunday no kung atong in-Englishon. Okay. Now sa live stream, okay, nakita na nato ang live stream. O pasensya atong nagkuhan sa miyagi no nga nawala atong audio pero karon niya na. Okay. O diri na ta no sa atong pagpadayon no sa atong kihisgutan no may tungod sa kinibang mga kalambuan sa atong pagtuo. Sama ning atong pagsaulog karon og Easter Sunday, no? Ato kining gisaulog nga kung atong basahon ng Biblia, di man ta kakitag bersikulo ani nga moingon nga ang mga apostoles niadto nagsaulog og Easter Sunday. Di ba? Okay. Wa tay makitang bersikulo o nganong ato gining hisgutan kay sa makadaghang higayon mao gyud ang tunada ba sa atong mga igsuong nahimulag sa ilang pagsuway nato. Yan ang mga practices nato nga awahin na mugna, na develop, ilan ang zawayon. Mo na din na sila, di ba? Asa man mabasa sa Biblia nga nagsaulog o Easter Sunday ang mga apostoles. O asa man na sa Biblia. Basta nang maingon, asa man na mabasa sa Biblia nga garusaryo ang mga apostoles. Di modo kung dili na mabasa, di ta kakitag bersikulo ana, conclusion dayon nga ang Katoliko dili matuod nga iglesia. Tungod anang mga kalambuan ba. Vice versa, kung ato po nang gamiton nga argumento, batok nila, makaingon po ta nga, uy, dili lang kaming mga Katoliko ang maigo ana, kamusab maigo, kay daghan man pod mong gipangbuhat karon nga wala panahon sa mga apostoles. Di ba? In review nato pananglit. Kung magsangyaw sila, magsangyaw mo pinagi sa radyo, pinagi sa telebisyon, pinagi sa internet. Uy, wala pa man na panahon sa mga apostoles. Wala man sila magbuhat, ana, kay wala pa man na sa ilang panahon. Sabton ba pod na to, nga nasayo pod mo, naigo pod mo. Kay, na mamoy gipangbuhat nga, wala pa pod buhata panahon sa mga apostoles. Kay lagi maglambo man yun na. Di ba? Niya ang sita sa Biblia nga ato gyung gihawiran nga dili supak sa ebanghelyo ni Kristo, dili supak sa gospel sa atong Ginoo kanang mga kalambuan kadtong sa Juan 14:12. Sa dihang nag-ingon ang atong Ginoong Jesucristo, kinsa tong buot mo sunod kanako o mahimong akong tinun-an, maghimo sa akong gibuhat o maghimo siyag labaw pa niini. No? Labaw pa niini. So, mao na nga, dili nato so wayon ang Katoliko kung naglambo siya. Kay bisan gani kamo, galambo mo pud mo. Daghan man pong gipangbuhat nga wala pa pud buhata panahon sa mga apostoles. No? Kining atong gihawiran nga Biblia ron, di ba? Naa man ni bag-o og daang kasabutan. Mo bitaw gitawag og Bible kay the word by means duha. Ambot pasabot anang by duha. Kanang duha nagtumbok na sa daan og bag-ong kasabutan. Mo na Bible. Di ba? Niya panahon sa mga apostoles, ato naman ning nahisgutan, wala man sila Biblia nga para sa ning ato aron nga naay kompleto na gyud nga compilation sa Old ug New Testament. Sa ato nang naingon nga panahon sa mga apostoles kadtong ilang kasulatan sa una, Old Testament pa lang. Di ba? Ang ilang New Testament wa pa masuwat. Awahin naman nasuwat sa mga apostol ang New Testament. Wa pa gyud magparehas og tuig. Di ba? Nya wa pa pod makumpile. Unya wa pa pod deklara pila kabasahon ang New Testament. Nga kung ato ra bang subayon ang history, dili ra ba kay kana rang 27 books lang ang gisulat sa mga Kristiyanos, pagkadaghang basahon gisulat sa mga Kristiyanos. Dayon
gihashasa na, gipilian na sa mga authorities. O may laing authorities, mga obispo. Sila mo'y nagpili, naghasas, unsa sa New Testament ang kanang tawgo na tog inspired word of God, written word of God. Niya wa man na mahimo panahon sa mga apostoles, no? Niadtong unang council sa iglesia, sa Council of Jerusalem. Dili natong mabasa nga ang mga apostoles nagdeklara pila kabasahon ang New Testament. Wa sila magdeklara na. Di ba? Oh. Dayon sumala sa history, kinsa man ang nagdeklara, kinsa man ang canonize. Nag-ingon nga, oy, kinilarang 27 books lang ang inspired word, written word of God sa New Testament. Kisa may gaingon ana, mga konsilyo sa mga obispo. Sama pananglit atong Council of Rome, 381 AD, Council of Hippo, 393 AD, gidasunan po sa Council of Carthage, 397 AD. Puros na mga council nga katoliko, mga obispo ang council na. So kung walay authority, walay gahom ang mga obispo sa pagdeklaraan na, nganong nituo man pod mong mga dili katoliko ron. Ang mga igsuon natong nahimulag, ang mga igsuon natong nibiya sa ilang pagkakatoliko. Nganong nituo mo nga New Testament lang ang inspired written word of God sa New Testament, sa bagong tugon. Nganong nituo mo ana nga wala man mag-ingon ng mga apostol ana. Di ba? Nituo ta tungod sa otoridad niining mga tawhana nga nganong mutuo ta. Nya dito na gikuha na to ang bersikulo ana sa Mateo 18:18 katong nag-ingon ng Ginoo sa iyang iglesia, particularmente katong mga leaders katong gipang authorize niya nga magmando diha sa iglesia, mga apostoles, iyang giingnan, ang inyong idili diri sa yuta, idili nako sa langit. Ang inyong itugot, itugot. O kana nga authority gigamit na sa mga apostoles ni atong gadili sila og nagtugot sa Council of Jerusalem. Di ba? O sa karaang kasabutan dili man paapilon ang mga hentil. Unya kinahanglan yung tulion ang magpasakop sa iglesia. Unya ilan ang giusab, ilang gibag-o sa New Covenant kuno, pwede na masakop ang hintil. Nya dili na obligado ang mga hintil nga tulion kung magpasakop sa iglesia o kung atong ayuhon pagyud og tuon ang New Testament, ilan ang giilisan og kanang bautismo, kinang entrance sa kingdom matud pa ni St. Paul sa Colossians chapter 2 verse 11 to 12. Di ba? Diha. So mao na mga inahod nga tigpaminaw. Oh, mga kalambuan na sa iglesia. Kanang pagdeklara pila ang New Testament, hukuman na sa council nga katoliko. Yang anong nituo man mo. Nituo man ta kung walay authority ang mga obispo sa paghimo ana. Di ba? So, unya, atong nahisgutan pod sa katapusang bahin sa atong programa sa miaging Domingo, ato na yung gi-explain, gihatag ang katinawan unsay buot ipasabot ni San Juan sa iyang pag-ingon sa pinadayag 22 tudling 18 hangtod 19 sa iyang pag-ingon, ayaw ninyo dugangi ug ayaw usab ninyo kuhae. Unsa may iyang gipasabot nga dili dugangan ang mga debosyon ba sama anang mga practices na to sa pag-ampo sa rosaryo o unsa pa na niya mga pagsaulog na tog mga bag-ong pista na to. Mao ba na ang ipasabot niya nga dili dugangan? No? Wala mag-ingon si San Juan ana ang iyang gipasabot nga dili dugangan o dili kuhaan kadtong iyang gisulat sa pinadayag. Di ba? Kay ang iyang giingon, ayaw ninyo dugangi ang akong nahisulat dinhi sa maong basahon. Pasabot sa iyag sa pinadayag. Singular, ang basahon sa pinadayag, dili kuno dugangan. Nya wala man na dugangis katoliko.
Di ba? Mao na iyang gipasabot. Hinuon kung dili padugangan o kung say nasulat niya sa Revelation, pwede ra po nato sabton nga ang ubang pong libro diha kay kining Biblia lagi book of books man ni. Mga libro, daghang libro nga giusa. So kung dili padugangan ni Juan tong iyang gisulat sa pinadayag, mahimong sabton po nato nga ang uban po dili po padugangan. Bisag wala na niyang gilitok. Ato lang masabot. So, ug unsay dili padugangan, dili nato dugangan. Ug wa na pun is Katoliko. Basaha ra gud ninyo ng Book of Revelation. Kung doon na may gidugang ang Katoliko, wala na gidugang diha sa dili padugangan. Pero dili ta moingon nga tungod kay dili padugangan ang Book of Revelation ug unsa pa nang mga basahon diha sa nahisulat sa Biblia, dili na lang kita kadugang sa ubang mga bahin. Sama ng pagdugang na ito, unsay, ug naatay deposito sa bangko, di ba din na pwedeng dugangan? No? Unya, naaman tayo bersikulo po sa Biblia, ngano nga pwede ta makadugang sa ubang mga bahin. Katong Mateo 18:18, authority sa iglesia sa pagmugna og bisag unsa. Di ba? Katong giingnan lagi ang iglesia. Ang giingnan jud ang mga leaders, giingnan, ang inyong idili diri sa yuta, idili nako sa langit. Ang inyong itugot, itugot usab nako sa langit. Natanawa. Pero sa itong iya pong giingon sa San Juan 20:23, ang inyong pasayloon diri sa yuta, pasayloon usab nako sa langit. Ang dili ninyo pasayloon, dili usab pasayloon nako sa langit. Unsa man na, authority na sa mga lideres sa simbahan. Nga gihatag niya. Di ba? So, kung ang simbahan mo ingon nga, himuon nato nga sign of cross o panguros sa atong sa atong Kristiyanong pagtuo. Na kinahanglan mo pa muuyon ta ana. Kung dili ta muuyon, mura ra ta ana ba og unsay gikasaputan diya sa eskwelahan nga mao ni atong uniform. Atong color sa uniform ron green o red ba? Mutuo ta ana. Kay kung dili ta mutuo ana, ingnon man ta sa atong teacher, oy nganong di man ka mutuo nga mo man na atong palisiya dire. Nga mao ni atong suuto na nangadlaw. Naamay authority ang simbahan. Unya, moingon mo nga, veritas ang gitagag, authority mga apostoles raman. Bitaw, ang giingnan ni Kristo mga apostoles, pero ang authority sa mga apostoles, dili kay masulo na nila, mapanunod po na sa ilang mga sumusunod, parehas na nas katigayunan. Ang mapanunod nga katigayunan sa ginikanan, mapanunod usab sa anak. Kay ang saad, alang man kaninyo, matud pa diya sa buhat 2:38-39, ang saad, alang kanila, no? Panahon sa mga apostoles, o sa ilang mga anak, sa ito pa mga sumusunod. So, mapanunod din ang authority. Kung kinsay nakapanunod sa authority sa mga apostoles, naan nila ang authority. Kanang binding and losing, pareha sa gahom sa presidente, kung mabakanti na, no, dunay mapuli. Ang gahom, ang authority ni Aquino, o mapasa, mapanunod ni Presidente Duterte. Di ba? History will show, ang kasaysayan mutudlo na to, nga ang nakapanunod sa katungdanan sa mga apostoles, mauman ang mga obispo. Buhat 1:20, bishopric no, mga obispo. So naa sa mga obispo ang authority. So mauna nga kanagaling ato mga pista nga gasiging gadugang, katuman na sa authority nga gihatag ni Kristo sa iyang simbahan. Kanang binding and loosing, ang inyong idili diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Nabitaw ko ni argue nako ana nga dili Katoliko, ningon siya kuyawa ng pagtulon ana veritas. Kuyaw-gyog kay na. Sa ato pa kung moingon ng inyong Santo Papa, moingon ninyong mga obispo karon nga pwede na ta mangawat, pwede na ta manulis, usa pa ng mga immoral diha, pwede na ta manapaw, buhaton po day na nato. Ang ako pong tubag ana, moingon ko, sa kadugay na sa panahon, nganong wala man po na panudlo sa simbahan yung nana, nganong wala man po niya usban ng mga moralo. Di ba?
Ngano man pong nag-ingon si Kristo sa iyang simbahan, ang inyong idili diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot, itugot. Nganong iya man pud, nganong nag-ingon man pud siya ana nga posible man dayang masayop ang simbahan? Di ba? Oo. Now, muna na ang pagtulunan sa Katoliko nga infallibility of the church. Na ay naa sa simbahan nga dili sa masayop. Kanang mga official teaching niya. Kanang mga pronouncement niya nga linamdagan sa Espiritu. Parehas gudaan ng mga nagsulat sa Biblia, personally, makasala man na sila, masayop man na, mga apostol, makasala na sila. Personal. Masayop na sila sa personal. Pero nga nung moingon man ta nga, kining ilang gisuwat diri sa Biblia, di sila masayop, ana. Di sila masayop, ana. Kaya na yung Holy Spirit nga gagiya, ga-protect, nga dili sila makatudlo og sayop diha sa mga opisyal nga pagtulunan. Kanang gitawag na ito magisterial teaching. Makasala sila personally, pero di sila masayop anang ilang panudlo sa Biblia, kaya na yung Holy Spirit ang ga-protect. Guide nga dili na masayop. Mausab, ang mga bishops, di sila masayop sa mga pronouncement nila nga na ay lamdag sa Espiritu. Pero pwede sila masayop personal. Pwede sila makasala personal. Di ba? Oo. So, mao na mga tinahod nga tigpaminaw nga ang dili padugangan kadtong dili dugangan nga gipasabot. Wala maghisgot ang Ginoo diha, wa maghisgot si San Juan diha nga tanan dili pwede dugangan. Kay kung tanan dili pwede madugangan, unsaon pagkatuman anang authority sa simbahan sa kanang gitawag na tog binding and loosing. Kanang iyang giingon, ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot, itugot. Unsaon pagkatuman ana kung wala gyud dili gyud makadugang ang simbahan? Di ba? Saan pagtuman ana? So, mao na ang gitudlo sa Katoliko nga naay pwede dugangan. Ang simbahan nga tinuod pwede makadugang og debosyon sama anang magrosaryo, mga pista na to ron kanunay nga daghan, pagpasidungog mangguna sa mga santos. Kay sa Biblia go naa may instruction nga ituboy ang mga mapaubsanon. Unsa may pasabot ana, pasidunggan ang mga mapaiubsanon. Unsa man ang mapaiubsanon, treat na kinaiyan as mga santos. So, but pasabot, pasidunggan na to mga santos niya kana mga pista na to sa mga santos, mao man na pagpasidungog nila. Di ba? Kaya nag-ingon po si San Pablo, himo apog ko ninyo nga panig-ingnan, ingon nga akong gihimong panig-ingnan si Kristo. So, ang mga santos di ay panig-ingnan. So, kay panig-ingnan, atong ipasundayag. Mo bitaw na ang Katoliko, gabutang og mga statua, mga ribulto sa mga santos, kay mao na pagpasidungog na to nila. Pagpaila nga ato silang gihimong example. Instruction man na ni Pablo, nga sila kuno, mga santos, himoong panig-ingnan. Unya, kung mangutan nato sa mga teacher sa DepEd, paras ni kasamang Alma, kanang mga example, tapigan ba na? Dili ba na ipakita? Yaw, tubagon dyan mo ni kasamang Almag nga, ipakita na, ipasundayag yun ang example. So, kay ipasundayag man ang example, mao na ang mga larawan sa mga santos atong ipasundayag. Di ba? Sa ubang mga simbahan nga dili Katoliko, nganong dili na nila buhaton, kay wala nila sunda ng giingon ni Pablo nga, himo apog ko ninyo nga panig-ingnan, ingon nga gihimong panig-ingnan na nako ang Ginoo. Si San Pablo ni adtong higayuna nagrepresent sa tanang mga santos. Di ba? Ug mutuo mo nga si San Pablo Santos sa ato pabot pasabot ang mga santos panig-ingnan. So kay panig-ingnan kinahanglan ipasundayag kunya nganong wa man nabuhata sa mga dili Katoliko. Wala nila sunda ang instruction sa Biblia. Di ba? Mao na nga kanang mga kalambuan na to, actually dili man na supak sa Biblia. Gi-develop, gipalapad lang na to nga para maklaro. Di ba? Mga tinahod nga tigpaminaw. Niya, naapay mga bersikulo sa Biblia nga kinahanglan atong tagagatinawan para sa atong 1 Corinto 8:6 ba to? Gatong ingon, dili mo magpakapin sa nahisulat, kana ato nang i-explain, ato nang taga-agatinawan ug unsay pasabot anak ni Pablo. Sabton ba na nga kinahanglan
tanan natong itudlo, gitudlo gyud litra por litra, gisulti gyud sa mga apostoles. Dili oy. Dili pagkadaghang tinuod nga wala masulti sa mga apostoles. Di ba? Kana ding pila ka basahon ang New Testament. Wa man na masulti sa mga apostoles. Tinuod man na. Di ba? Oh. Nga 27 books lang, bisan bisan si Kristo wa mag-ingon, 27 books lang ang New Testament. Ang mga apostoles wa maghiskut ana, mga obispong Katoliko ray gaingon ana. Di ba? Tinuod na nituo gani mo. Nya wa na masuwat sa Biblia. Kanang pag-ingon nga 30 or 33 AD na natukod ni Kristo ang iglesia, wa man na sa Biblia, pero tinuod man na. Di ba? Mga tinahod nga tigpaminaw. So wa naman daigong panahon ato ning ipadayon, no? Sa sunod Domingo pohon. Kini na lamang ang higala ninyo sa ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Tatak RMN.